Leia? Excuse me. Leia, gyud. Wala siya sa kumingking ni Pano. Ano mahumalay kang bino? Sa may nag-inom na sad ka? Huwag kay labot. Anong niya ka sa kong kwarto? Gusto lang kong makakita nimo. Dito ba ako sa imong office ni hapit ko, gikan ko sa butik. Pero niingon ang imong secretary nga nipauli na kuno ka. Maodi ay kay nag-inom na sad ka. Kung ko, gawas na. Labad rin mo yung... Di atong hiluton di. Thanks, but no thanks. Huwag ko magkinahanglan sa mong servisyo. Lakaw na. Gawas na. Ooy. Mugawas na lang gyud ko kay tingali guroyo na sad ko nimo paingon sa kong kwarto. Luoy na tawon kay ko no. Ikaw, kung di gyud ka pabadlong ano imong pagsigig inom, bahala ka. Masakit gyud ka ana. So may labot ni mo masakit ko. Hala ka eh. Imo nang kaugalingon kinabuhi. Sumayog na galit gumatay na ako. Ang mawa na yung mga problema. So, unsa man yan? Mahinayon ka sa Sabado? Kung okay lang nimo. Bakit? Naghimo na baya kong invitation card para kang Ma'am Carmi og ni Ramil. Unya, may gisugo na pud ko nga mo'y muhatod sa ilang residence kid. Ang katong akong amiga ba? Maayo. Thanks, Judy nga. Kasaligan ka yun. Ay, excited ako po yun. Pero, ma-finalize na nato, no? Ato na nang i-publish sa pamantalaan. Dayon, ato ipa-flash ba? Maayo noon yan. Sige, kay karong Sabado, okay naman ko. Kabaw ka yan. Karoon palang gani. Excited na kaayo ko. Ako sa biyad, excited. Dapat baya ko, no? Unsa kay batio ni Ma'am Carmi, no? Kung mahibaw siya na ikaw na ang bagong tag-iya sa iyang KTV and Music Lounge. Nakasiguro ko, Yads. Di yun siya malipay ini. Nga, tanay, Yads, ay. Oh! Mahapit ka sa imong lolo, lola? Oh, maayo pa, Yads. Kay hiningaw na biya kaayo ko ni Lola og ni Lolo. Pero Yads, paabuton una na to nga. Wa na si Ma'am Carmi dito. Ha? Tuad ay si Ma'am Carmi sa ilang lolo? Oh, tuwa dito. Nagmadyong session sila. Gisugda na sa imong lolo, no? Ang pagpakamang ni Ma'am Carmi sa yuta. Unya, ha? Before sa ana, tawag ko na ko si lolo para masiguro. Nya, excuse una, ha? Sige. Hello? Yeah, I know. What's up? Nagkuyog ni Ronald ang imong apo. Wala unta siya. Dapat niya si Ma'am Carmi? Dia pa. Dia pa lagi. Pero sige lang. Di na may magdugay. Mag-text lang ko nimo ha, kung mahuman na may. Sige, maura to akong tuyo, lo. Igura ko ng utana. Sige, kay tingalig na kabalda ko. Bye! Sige, bye. Namalig mo lagi mo. Oo, namalig ko siya kay init nga to sa tiris. May Sorry, sa kaya? sud kay aircon. Okay. Sorry kayo ha, na papaabot ang Potro. 4. Potro. Okay. Ako. Still lang.
Buenas kayo ng lawas charm na. Tanawa na ko na yan. Supagay. Mo'y pag-aingnon nga ako gidrong adlaw, Bart. O sige, sabihin lang ko ninyo ha kung sige pa ta, guys. Ay, pastilan na. I guess murag importante ra ba kay lakaw na ko karon lawa? Okay ra ba ninyo, Norbert? Ben? Pildiro ra ba mo? Okay lang, sir. Next time na lang may mamawi. Diba, Chan? Kasi sunod niya ako ng switisan. So, last alay na lang nino to. Okay. No hard feelings, ha, gentlemen? Ako ra ba yun ng mundo kung sa inyong kwarta? No problem, Charm. Imo mo gidaan ako, gusto ka? May daog, may mapildig. Pero, ay kung nga nga, first o last ni na tungkulong, makita lang ito ba? Of course, Mr. Monteclar. I-inform lang ko sa sunod na tong concert kay ni Agyog ko. Dili mahitabong mo absent ko. Ako ang ma-inform mo, Chan. Thank you, Norbert. Hala, sige, padayon ta kay last na pa ni. Okay, sige. Okay? Salamat Bart sa flowers, ha? Don't mention. Oops! Bunot! Wow, pagkaswerte. Sorry, guys. Hindi mo ginagawa sa grabe. Ano mo? Oh, ayun. Ayan! Norbert, ipaliw ni ko kwinta sa chips ni Charma. Yes, sir. Hindi sa no cuts. Ha? Yes, sir. Chan, matong ko nang mo slip sa aron magas. Wow. Namundok yun. Grabe. Winas gud siya. Mga Ben, lumayal kayo. Pindiro. Kaya nagili na rin. 3,000. So, si Ma'am Lia o si Ma'am Judy, no? Kent, no? Ayog yun. Sus, aan masa ito mag-uyab, ani Kent. Pag-chori ate be, Ay, si Kent ba ya? Joke ra to. Kanindot naman, Ken. Kung matinood. Nga, kumidya lang lain ate Bel. Ay lang gyud ana. Eh di ako kasaka sa mga kumidya. Oy, Ate Bel, Ken. Okay. Pwede na kita manguli. Nag-text na si Lolo. Na. Okay, sige, Ay, si sige. pamumidya na ako. Ay, joke. Yes, sir. Nakuha na ko ang imong instruction. Good. Nagtuo mo sa kusir ba? Nga nahigam gyud si Mrs. Mercader. Imagine, namundok gud siya mayo. Iyang gihakot ang tanang kwarta. Norbert, paanaro mo to siya? Primero, kadua, ikatulo. Ato siyang padagon. Hangtod nga magsigi sa kapildi. Unya, mahurot niya prinda ang taniyang lang sa sugal. Mao nga, Norbert, kinahanglan nga palapalahan yung maayo si Carmi ha, aron dili siya motagam. Mao Norbert, nga kinahanglan mo tukob siya sa atong paon. Yes, sir. Matuman ang tanan nimong plano alang kang Mrs. Mercader. Good. Sige na, kay gipaabot ka na nila. O ay kalimting buwak ka, dadaang buwak. Ayaw pa paabot ang dugay si Mrs. Mercader. Aron dili siya motagam. Yes, sir. Sige na ka na. Mrs. Mercader, no? Carmi Mercader? Oo, morning. Oh, naay invitation na ba para niya? Hindi ko no. Ay, oo. Ma'am Carmen eh. Oh, kang dong ramin. Oh, halihok na lang kong hatag anak niya. Oo, sige. Salamat kayo, ma'am ha. Sige. Alis ako. Okay.
Dong? Dong? Oh, yeah. Nga naman. Dong, wa ba ko makadisturbo? Ako mo na iya. Kira. Kung si Ising ang manuktok, okay ra. Pero ako dili. Kuan man good. Niya mo sobre nga gitulong na tong babae dong. Para kuno ni mo. Aw, ni Ma'am Carmi. Pero akong gibasa niya may Mrs. Carmi Mercader and Mr. Ramil Mercader. Inyuhan ni. Dawata ko. Mrs. Carmi Mercader and Mr. Amel Mercader. Paradise of the Orient cordially invites you to our grand opening on the 14th of March 2009. Please be fun. There will be wine tasting and live performance. Unya, dong. Mabalik sa ko sa akong trabaho dito sa Ilong ha. Sige, Yaya. Salamat. Okay, sige. Kasi may nang imbitar, anak. Ang bagong tag-iya sa KTV ni Tita Carmi. Lagmit. Kuya ko, babes, ha? Uy, siguro, buhat to ba ko? Naman. Maato lang good ka, babes. Paglingaw-lingaw sa panagsaoy, ay pasigid bukmuk na sa iyong kwarto. Sige ka. Iguang pagdali, anak. Oh. Palihog na lang ko hatagan ni Mami B kung mabot siya. Oh, sure. Sure, babes. Pero basta baya ha, pauban na baya kit ko. Promise. Hoy, babes. Kamulay pagsabot ni Mami. Kalibutan ta kahibut nganong managlahita sa dalan nga atong gilaktan nga nagsubay sa laing agianan unta usara kini kay usara ang atong kalibutan apan ug nganumang gimbo